mga kaigsunan namin na karon sa online o sa to mga kaigsunan namin na sa Shine FM, live ta karon sa Shine FM. O salamat sa mga kaigsunan nga nag-share sa ato ang video. Salamat sa inyo ha mga igsoon. O tanan nga niya karon ina imong tapad nalipay ko kay wa ka ni absent ron. Salamat kay niya ka karon igsoon. Ale, so katong mga nas likod, pwede na mo kalingkod dres tubangan kay hawan pa dres tubangan. Okay. So, salamat sa Ginoo ato ang andamon atong kasing-kasing gunahuna sa pagdawat sa pulong sa Dios ang yang tanan sa pagpanindog. Nya magpabiling manindog alang sa pagbasa sa pulong sa Dios. Ngampo ta. Among langit nung amahan, Dios nga naghimo sa langit ug sa yuta, Dios nga tag-iya sa among mga kinabuhi. Ginoo, gidayeg kanamo o gipasalamatan ining kabuntagon sa pagpamati sa imong pulong Ginoo. Gamhi ang baba sa imong alagad, ang unahuna sa imong alagad sa pagsulti sa imong mensahe karong adlaw. Og salamat Lord sa matag kasing-kasing gunahuna nga mapanalanginan, mapuno sa imong pagtulunan, mapuno Ginoo sa mga butang nga kinahanglang masayran, mga butang nga kinahanglang buhaton alang sa pagpaligon sa among Kristohanong kinabuhi. Salamat Lord nga ang imuhang mga mensahe dili kini mulabayng kawang sa amoang kinabuhi. Aduna kini maayong epekto, aduna kini maayong nga resulta sa amoang Kristohanong kinabuhi og dili ang kutob sa pagpamati kundi mubuhat gayod. Salamat Lord nga madutlan sa imong pulong ang matag usa ka makapamati karon. Kini ko pagampo amahan sa ngalan ni Hesus. Amen og amen. Pabiling mangnindog. Atong basahon mga kaigsuonan, pala kog flash ato ang PowerPoint. Okay? Adara nawala man. Okay. Paliw kog flash sa PowerPoint. Ang title sa message karong buntaga mga igsoon is about the two major ministry. Duha ka major nato nga ministry. Muna to ang sayron karon ug ang kining sermon karon mura ni siya dalang lecture ug mentoring, no? So sa mga gustong makahibalo o gustong magpagamit sa Ginoo, maminaw gyud tag maayo para makasabot sa message karong buntaga. Okay, ata anahon sa pagbasa. 2 Corinthians chapter 4 verse 16. Ato basahon, though our outward man is perishing, yet the inward man is being renewed day by day. Diha sa Bisaya, tungod nini wala gayud kami kawad-ig kadasig, bisag nag-anam nagkahugo ang among lawas, ang among espiritu gilig-on adlaw-adlaw. Ang Dios magapanlangin kanatong tanan. Parihog manglingkod igsoon. Akong balikan ang title. Okay, so kining maong message nga gihatag sa Dios, ako na po ning na-share sa mga alagad sa Ginoo pagka tong pag-meeting dire sa mga pastors o part ni sa ako ang gi-share nila. Kani ako na ning gi-expository o ako ning gibuhatan og lecture type nga sermon para masabtan nato pag-ayo unsa gyud ang major nga buluhaton nato isip mga Kristyan. Nganong giluwas man ta sa Ginoo para lang ba igorata nga mosimba? Para lang ba ta mag-present sa kada Domingo sa simbahan? Unsa man gyud ang main purpose o unsa man gyud ato mga buluhaton mga igsoon? Tingali nataligaman na siguro sa uban ang importansya sa gitawag nga ministry. Unsa man ang ministry? Buluhaton, no? Natay mga buluhaton. Tagsa-tagsa nato, wala tagiluwas sa Ginoo nga wala tay buhaton, naa tay buluhaton. Amen. Ina imong tapad naa kay ministry. Naa kay ministry. Ayo pag-ingon nga wa kay ministry kay dili ka pastor. Ayo pag-ingon nga wa kay ministry kay kanang wala ka na ka eskwela Bible school. Tanang mga magtotoo na ay ministry. Amen.
Amen. So ina lang ginay ministry ka, ha? Una, unsa man ang inward ministry, mo na ang inward ang atong kinasuluran nga ministry og naapoy gitawag outward ministry. Kay duha ra na no, inward og outward. So simple kayo. Di gininyo malimtan. Kay duha ra man ka main nga points ato ang masabtan nga ang duha ka ministry inward og outward. Unsa man ang inward ug outward mo nay atong sabton karon. So base sa text atong gibasa diha sa 2 Corinthians chapter 4 verse 16. Okay. Karon akong basahon ug akong isaysay ninyo ang context sa sulod atong mao nga verse. So inward. Okay. So sa inward adunay duha na siya ka parte. Okay, duha ka parte sa atong inward ministry. First is our personal relationship with God. O ang ikaduha, mao ang personal life with the believers. Nganong naapil man na siya sa atong inward part sa ato ang ministry. Number one, atong personal relationship sa Ginoo. Sa personal relationship nimo sa Ginoo, napagid na siya mga sub-points din ha. O kanang personal life nimo with the believers, not with the unbelievers ha, with the believers. Mo na part sa imong inward ministry. Because we are part of the body of Christ. So mingag part of the body of Christ, we are one in the Lord. So we are in the Lord. So mo ni gitawag siya inward. Kinasuluran na atay gikan diri sa atong kaugalingong personal og napod tay ato ang inward ministry ang atong kaigsuonan kauban sa simbahan. They are part of our ministry. Okay. Adunay gitawag na kog L-shape or lordship principle. Kining L-shape or lordship principle mao ni ang pormang letter L. Pormang letter L ang usa padong babaw, ang usa padulong tuo, no ana no? Kung imong tanawon ng letter L, ang usa pababaw, ang usa patuo. Ako ning gitawag og upward, apil na sa imong inward na kay upward. Unsa man na imong personal devotion sa Ginoo. So upward gani padong babaw. So mo na ang imong relationship sa Ginoo. That is your upward. Okay? Kumusta man ang atong upward? Ang atong upward, ang imong prayer life. Kumusta ang imuhang personal devotion? Okay, so mag-mentoring man ta karon. Ang imuhang time diha sa Ginoo, kumusta man? Do you still have time to ponder, to meditate, mamalandong kas pulong sa Ginoo og magampo ka? Okay? Naa ba? Kumusta man ang imuhang time ana? Actually, almost every day, ako nang nag-send ko og kanang mga messages sa cellphone sa atong GC na ako'y ipang-send nga mga messages. Gahapon wala ko nag-send og karon unya na nako i-send. No? Ako i-send later on ang ako ang meditation ganinang kadlawon. So, mao na ang usa sa tabang nako nga mahimo nga whatever I have with my upward ministry, akong pwedeng i-share ninyo. Pero kung ikaw naadyo kay imong kaugalingon nga kaning style nga pamaagi nga giunsa nimo pag amping ang imuhang personal relationship through your personal devotion, ang imuhang upward ministry sa Ginoo. Unsang orasa ka magampo kauban ang Ginoo ra? Ikaw ug ang Ginoo ra. So dapat na kay time ana. Ha? Isip usa ka Kristohanon, dili enough nga iguratang maminaw og wali mo Domingo. Dili enough nga maminaw rata og wali sa kaning sa radyo, sa cellphone
or kaning mga gipang-send diha sa Facebook, kundili naadjud kay imuhang personal nga time and devotion sa Ginoo. Kumbaga, mamahimo na kay imuhang gigahin nga oras or minuto para sa Ginoo. Amen? That is your upward ministry. Langkob na siya sa inward ministry nimo, naa kay upward. Og sunod, kaning letter L nga padulong arrow right, itawag na nakog right sideward. Nay word nga right sideward, it means ang ato ang relationship sa atong isig ka magtotoo, we are always thinking to do what is right. Amen? Atong ginuhuna kanunay, unsay atong mahimo nga insakto. Right sideward. So, naa kay upward, imuhang relasyon sa Ginoo plus ang imuhang maayong buhaton, maayong gibuhat para sa atong isig ka magtotoo. Okay? So, atong inunduman nga ang inward sa Ginoo ug sa atong isig ka magtotoo inside the body of Christ. Okay? So, ako na po ning gibuak og duha ka segment. Ang una, katong inner transformation which belongs to your personal relationship with God. Itawag na siya diha nga part og inner transformation kay ang inner transformation mauna ang maguna kung or mo na resulta nga unang mahitabo kung ikaw na ay tinud-anay nga personal nga relasyon sa Ginoo. Dili mahitabo ang inner transformation sa imong kinabuhi, lisod ang kinabuhi nga mabag-o or mausab kung walay tinud-anay nga relasyon sa Dios. Klaro? Akong balikon, lisod kaayo magbag-o sa kinabuhi kung wala kay tinud-anay nga relasyon sa Dios. Bisag unsaon imong paningkamot nga imong talikdan ang sala, imong biyaan ang sala, or imong palayan ang sala, pero dili ka biyaan sa sala. Kaya nga naman, kung ang tao walay tinud-anay nga relasyon sa Dios, kuptan siya sa sala. Ang sala mo yung mukupot sa tao, kung ang tao walay tinuod nga relasyon sa Dios. Munang lisod kaayo ang inner transformation sa taong walay tinud-anay nga relasyon. Nakuha na to? So, kung imong nasinati kining inner transformation sa imong kinabuhi, praise the Lord. Ina imong tapad, salamat sa Ginoo na bag-o ka. Nabag-o ko. Ha? Ana. So, nabag-o na bagyod ka. O naabagyod kay nakita karon nga kausaban sa imong kinabuhi. O naapay mga daghang usbonon. O kung doon naapay daghang usbonon, mga igsoon, surrender yun sa Ginoo. So sa atong inner transformation na din ha ang worship and prayer. Atong worship and prayer di gina mawala. Kay tungod sa atong kinabuhi nga nahimong magtotoo sa Dios, ang number one nga gipangita sa Dios imong worship. Amen. Ngubaga, kung wato kag langit, magunsa man ka, number one, mo worship tas Ginoo. Kung dili ka anad mo worship sa Ginoo diri sa kalibutan, mo ta kong ingon lagi nga magunsa man ka sa langit. Kung wa ka na anad mo simba sa Ginoo. Dapat imo gyud nang tagaag gibugaton ang worship and prayer. Prayer is communication to God. Pakikistorya sa Ginoo. Dapat maanad kang makikistorya sa Dios. Karon pa lang nga buhi ka. Ayaw paabotang unya nagkamatay mo, makikistorya ka sa Ginoo. Ay matubang bitang tanan sa Ginoo. Amen? So, anara gyud ang imong kauglingon sa imong inner transformation, di gyud mawala ang worship and prayer. Ina imong tapat, ayaw gyud nagwala Ha? Padayon na yun na kanang imong worship and prayer. And ikaduha, study. Dili ka makabuhat og mga maayo kung dili ka guided sa pulong sa Ginoo.
Amen. Ang tinud-anay nga kabaguhan nagsugod na sa Ginoo. Ang atong kabaguhan tungod sa Ginoo. Ang imuhang pagkamaayo tungod sa Ginoo. Ang imong pagkamatarong tungod sa Ginoo. Ang imuhang kinabuhing maayo tungod sa Ginoo. So wala gyud tay atoa ani gikan ra gyud is Ginoo tanan. Amen. So dili kita kapanghambog nga nabag-o ka una usab ka tungod kay naning kanang tungod sa imong kaugalingon paning kamot. Lisod kayo magbago kung wala ang Ginoo. Sunod arita sa ikaduha nga parte ang mutual care, ang ato ang gugma sa atong isig ka magtotoo. So we have mutual care sa atong isig ka igsuon. Dapat tagaan nato nig value ang atong isig ka magtotoo. Kung imong basahon ang Biblia mga kaigsuonan, first priority sa paghatag og tabang ayuda kung naay panginahanglan, isig ka magtotoo. Amen? Kung imong basahon ang kasulatan diya sa Acts, Book of Acts, ang mga Kristohanon nagtinabangay, una, ilang isig ka magtotoo ang ilang gi-prioritize. Magitawag ng mutual care. Pagpangga kay kita pamilya ta sa Ginoo o sa atong amahan. Bisag wala tay inahan, amahan lang nato. Amen. Kung isgot tag inahan sa tanang mga tawo, naman si iba. Pero wala labot si iba sa kaluwasan. O ang atong kaluwasan gikan naman sa Dios, no? Ang atong pagkamagsuon, ang atong pagkapamilya nalangkob sa gugma sa Dios. Sa gugma lamang sa Dios. O dinha sa mutual care, naa din na ang fellowship, naa din na ang panag-uban. Ingon diya sa Hebrehanon, ayaw jud undanga ang batasan sa panagtigom. Ayaw undanga ang batasan sa panagtigom. Unya giingon usab diha edification. Unsa man ang edification? Ang edification mao kana ang pagpalig-on, pag-building up the body of Christ. Atong ibutang sa ilustrasyon sa usa ka building, kining building nato. Naa kay mga parts nga sa usa ka building nga di nimo makita, pero mo hinungdan nga lig-on ang usa ka building. Kita mo sa kabilya nga naa sa kuan kining haligi. Ang ubang kabilya di makita, no? O di gina makita nga kabilya, pero maunay nakatabang nga nalig-on ang building. Kita ba mo sa mga beam na nasa ilalom? Wala, no? Naay pundasyon din na, naay beam sa kilid nasa ilalom. Usa na sa gamit nga aron nga malig-on ang tibok istruktura sa building. Muna mga ikaigsunan, bisan ang usa ka parte di nimo makita, pero nahimo siyang katabang sa usa ka pagpalig-on. Naay mga parts din sa usa ka building nga maoy nakatabang sa pagpalig-on. Usa sa mga makapalig-on sa ato ang Kristohanong kinabuhi ang atong prayer life. Kay dili tanang panahon atong prayer life gidayag og nakita, kay dili tanan corporate, naa gyud tay gitawag og personal time. And kanang atong personal time edification sa atong isig ka magtotoo, pagpalig-on sa atong isig ka magtotoo. Wala siguro ka makit-i nga nag-ampo ka para sa imong isig ka tawo, para sa imong isig ka magtotoo, pero dako kayo nagkahimuan. Nga nag-ampo ka bisag wala sila kahibalo nga nag-ampo ka para niya, para aton niya. Bisag wala ka nakit-i, pero nakatabang ka og dako tungod sa imong gibuhat nga pag-ampo. O pangutana, nagpadayon ba ta sa atong mga pag-ampo para sa atong isig ka magtotoo? To edify the body of Christ, atong palig-unon. O di lang kutob sa mga pag-ampo, kanang fellowship, muna siya ang outer, kanang makita na to, sama ani ba, makita na to. Ang atong pagkiguban, ang atong pagkighalubilo, muna nga importante kaya na mga igsuon nga ang imong presensya dako na kay nagkatabang
kana bang mutap ka sa shoulder sa imong isig ka magtotoo ing na imo siyang inon padayon lang sister, padayon lang brad. Pwede ba nato nang buhaton? Karon tap a shoulder sa imong igsoon ing na padayon lang igsoon. Padayon sa pag-alagad igsoon. Itap ang iyang shoulder ing na padayon sa pagpangalagad igsoon. Sa nabay kuan kadtong naay nagtestimony ba nga na backslide siya tungod kay wa siya nalamano. Naay mga kasawanon nga na backslide kay wala nalamano sa pastor, wala natagad sa kauban sa simbahan, nya wala gyud nakatagad niya. Nibalhin na lang siya laing simbahan kay napandol siya kay wa siya tagda. Una nga igsoon panagad intawon mo. Kung mahimo kanang imong smile, kanang imuhang ngisi, dako na kay nagtabang nga nalipay ang imong igsuon nga nagkita mo karong adlaw. Tanawa ko no, nalipay ba siya nga naa ka karon? Bahalag nangapangag na taani basta mo smile lang gihapon ta. Amen. O sabi na sa makatabang, inya moingon siya nga naarba ko'y problema ron, brad, na ko'y problema ron, sister. Sige, mag-ampo ta. Ana, inanar na siya mag-inampuay ta. Nya natin ta panahon nga mo open up sa atong problema, mo open up sa atong mga gibati. Kay kabalo ta mag-igsunan diri sa kalibutan mo agigitag mga kaluya. Kagulanan, mga problema, usay mo na hinungdan nga maluya ta. Mo to ingon ni Apostol Pablo sa context sa ingon nga niagi sila kaluya sa ilahang lawas pero kining naa sa kinasuluran gilig-on adlaw-adlaw. Amen. Tong pagpakan ng Ginoo. Unta ang atong kalig-on sa matag adlaw nag-agad gyud kanunay sa gahom sa Ginoo. Wala nga ayog unda nga imong pagampo, ayog unda nga imong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Naagi kay panahon mag-take notes ka sa unsay imuhang nakatunan, unya pwede nimong i-share, imuhang i-share sa group chat unsay imong nakatunan, pwede gyud kay na siya ayaw mo kaulaw. Ang uban dira mo silent ra kaayo, sinson na kayo ang uban. Try to kuan ba kanang be active sa unsay imong na-learn karong adlaw, pwede nimong i-share kung kapuyan kang mag-type i-video voice message. I-voice message ang imong na-learn karong adlaw or nakay-testimony karong adlaw. Kay balo ba ka ang imong testimony makadasig sa uban? Kana mag-testimony ka ba? Ngala, pastor, mga igsoon, salamat ka sa Ginoo mo ni mo na imong isulti ang mga nitabo sa imuhang kinabuhi, mga maayong nahimo sa Dios sa imong kinabuhi. Hala, pislita ng microphone icon diha sa GC. Nya pagtabi din ha, isulti ang kamaayo sa Ginoo. Amen. Pwede gyud na kung kapuyin ka mag-type, say masay pa wrong spelling pag ato ang pag-type, no? Hala, kuan na pislitan ng microphone din ha, pagtabi diha, isulti, i-testify ang kamaayo sa Ginoo sa imong kinabuhi anang adlaw. Pwede ba dili? Pwede, mahimo jud na nato. Sunod, bearing burdens, ang pagyayungay sa atong mga kabugat. Pagyayungay sa ato mga kabugat, mga kaigsunan, usa kini ka trabaho sa mga Kristohanon. Carrying each other's load and restoring those who stumble in gentleness. Galatians chapter 6 verse 1 and 2. Kung doon ay mga Kristohanong nakasala, burden man na. Pero kinahanglan imong pabalikon sa malumo nga pamaagi. Doon ay mga problema, doon ay mga gipangbati nga mga kalisod, kagulanan, mga sitwasyon nga lisod atong tabangan sa mga pagampo o tabangan sa unsay kayang matabang. Muna ang ministry sa mga Kristohanon. That is part of our inward ministry. Muna nga nakanindot sa mga Kristohanon sa ato adiri ato ng batasanon ng culture nga kung doon ay panginahanglan, example, doon ay namatay. Kita nga church, number 1 kitang mo-support para sa pagtabang sa namatian. Labi na igsuon kauban na to sa pagtuo. Kung naikaslon, magtinabangay ta nga atong mapahimutang ang seremonya sa kasal. Magtinabangay ta. Unya, kung unsa may mga buluhaton sa simbahan, kitang tanan,
hugop ta sa pagtabang sa buluhaton tay kay mas gaan ang palasanon kung daghan ang nagpasan. Amen. Pero kung usara ka tao ang nagpasan, kanang 50 kilos perting bugata. Pero kung daghan ang pasan, gaan rana. Amen ba? Nakuha ninyo? So, may sama pod na sa pagpanilhig kung usara katukog ang atong gamiton, dili gyud na matabang og silhig ang mga hugaw. Pero kung magtinabangay ang dagang silhig, dali ra kaayo ang pagpanilhig. Amen. So magtinabangay gyud ta, dili gyud dili man ko ana kanang wala man ko kuan ana kanang wala man ko guts ana naa kay kaya nga matabang. Amen. So we are carrying one's burdens or bearing one's burdens part na sa atong mutual care. Next, arita sa atong outward nga ministry mga igsoon. Sa outward ministry, adunay duha gihapon ka parte. Una, ang mission. Sa gani, mission. Sige na ba itag kuan ani kanang iskot about sa mission, nag-series pag kita about mission. Kumusta ang imong mission? Ikaduha, ang atong service. Naatay serbisyo. Ang atong pag-alagad, mission o ang pagpangalagad. Unsa man ning duha atong tanawon. Sa mission mga igsoon, mao ni ang proclamation. Unsa may atong i-proclaim? Ang pag-proclaim sa pulong sa Ginoo. Amen. Amen. So sa mission, it is the proclamation na naglangkob sa duha ka butang usab, evangelism and discipleship. So this is the call to share the message of Christ with those who do not yet believe. Katong wala pa nagatuo. So usa sa atong mission, ikaw ug ako nga mga linuwas sa Ginoo pagproklamar sa maayong balita may tungod sa mensahe sa kaluwasan sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa proclamation atong gihibuhat ang evangelism, mao na ang pagsangyaw, pagmantala, pag-share sa gospel and discipleship. Ang atong pagtudlo, mo nang natay Bible study. Bisitaon mo sa inyong balay kay Bible studyhan mo, kumustahon mo, unya naagitaan ng discipleship. So ang evangelism para sa mga unbeliever, while ang discipleship para sa mga believer. So muna ato ang proclamation, and that is part of our mission. Sunod mga igsoon, ang compassion. Unsa man ang compassion? This is our service and justice. This is the call to love and serve our neighbor in practical ways. Sa practical nga pamaagi. Reflecting God's own heart for the poor, the weak, and the oppressed. So sa compassion, mo na ang paghimog maayo. Good works. So ato yung naman, kaning mission is part sa ato ang outward nga ang saman, outward ministry. So natay compassion, paghibuhat og maayo, sige sama na sila. According to James chapter 1 verse 7, the pure and undefiled religion before God is the father of this, to visit the orphans and widows in their trouble and to keep oneself unspotted from the world. So, ato makita dire mga igsoon nga ang focus usab sa mission, kung maghigugma ka sa imong isig katawo, imo jong providean una ang katong mga wala nay ginikanan ug ang mga asawa nga wa nay bana. No? So, ang gisgutan din ni mga believer og unbeliever. Ha? Believer og unbeliever. Unya, mo na'y pamagi usab sa Ginoo nga ato silang madala sa tiilan sa Ginoo. Muna nga, kita naaman tay kuan kanang orphanage, naapod gani tay kanang rehabilitations, naapod tay kanang
home for the aged, no? Nga sa Assemblies of God. Unya ang gisugdan ana og gi-bless ang kadtong mga alagad sa Ginoo nga mga tiguwang na. Katong mga pastor nga tiguwang na nga wala nay asawa, wala nay kapares, unya kanang gipahimutang sila og kanang nindot nga puy-anan. Unya gi-providean sa silang pagkaon, as in di na sila mabala kag unsa pay ilahang kanon kay naanay gi-provide nga pagkaon. Nindot kaayo na siya nga programa naana sa taga CPMA sa atoa sa kanang sa EG, naanay uban nga mga simbahan nga naghimo ana, no? Gitawag po na nila sa ubang nga churches as mga emeritus. Kanang mga emeritus, example ako pastor ko, unya tiguwang na, unya wala nay kaya makatrabaho, so ang simbahan maoy magpakaon inana muna sa mga emeritus grants nga tagaan og pasidungog ang mga alagad sa Dios nga nag-alaga dinhi nga dili pasagdan. So kung example matiguang ko unya ang katong mga nagsunod maoy mag-alaga sa alagad sa Dios. So sana siya nga dili mapasagdan ang mga alagad sa Dios. And another, dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa kahugaw sa kalibutan. Good works man. So kung naghimo kag maayo, siguro apod nga dili ka apil sa mga buhat nga daotan. So mao na ang good works. Kaya mga tao karon makaigsonan nga bisan naa sila gibuhat nga maayo pero napo sila mga sideline nga dili maayo. So doble, no? Naghimo siya maayo pero napo siya gibuhat nga mga di maayo. So ang atong mission isip Kristohanon to show compassion to others, to do good work, wala na ilain pagbuhat laging maayo sa ilaha. Ay na paghimong sideline nga dili maayo. Amen. And hospitality ang pag-atiman sa mga ilabi na sa itong mga kaigsuonan na kinahanglan og atiman. Hospitality. So good works and hospitality uban na silang duha sa compassion. To show love and care to our brothers and sisters. Amen. Muna siya ang key practices din ha. Okay, so alita sa balancing, pagbalanse. Dapat mabalanse ang duha, si inward ug si outward. Kay ngano man, kung dili mabalanse ang duha, matikwa ang ato ang Christian life. Na may mga Kristohanon nga wala natarong og balanse ang ilahang inward o outward. Saan siya pagbalanse? Okay? So, may gun baka nga dapat bugat gyud ang inward kaysa outward? O dapat bugat ang outward kaysa inward? Dapat silang duha mo balanse sa imong kinabuhi. Kabantay ka sa kaning picture nga ang inward mas dako kaysa outward. Pero nahimo ra niyang nabalanse ang kaugalingon. Nipatong siya og lingin unya nagpatong pagid siya og kanang platform unya nabalanse ra ang iyang pagdala. Ang sa may meaning ana. Okay. The essential balance of the ministry. So the two ministries must be held in a healthy tension. Sa unsang pamaagi, ang inward without outward, kana bang atong inward kung walay outward, leads to stagnation and selfishness. Gitawag na siya spiritual social club. Murara ka og kanang relihiyoso nga tawo. Feeling nimo ikaw ray sakto, feeling nimo ikaw ray maayo. So kung nahilabi na, nagsobraan na ang imuhang pagkarelihiyoso, ang imong pagtanaw pod sa uban, usay dili na maayo. Mahimo na tang self-righteous, unya mahimo nang stagnant pod ang ato ang pagpangalagad kay di nakaganahan mo tagad sa uban. Nay mga inana nga mga tawo nga na sobraan, na extreme ra ang ilahang
religiosity. Nga di lang ta buutan diri sa simbahan, kundi buutan po ta bisan sa mga dili taga-simbahan. Amen. Amen ba? Nga di lang ta maayong tawo na diri sa simbahan o naa sa tong kaigsuonan, pero ngadto sa atong mga silingan, parintig, higala, kuan usahay di nimo mapakita ang imong gugma sa Ginoo. Kana bang maikay ka mo share diri sa simbahan about sa pulong sa Ginoo, pero dito sa uban dili ka maka-share. No? Di ba maayo man atong gibuhat kay inward man nato na, pero kumusta imong outward? Mo na mga kaigsunan, ang outward without inward leads to burnout pod. Kana bang Kristohanon nga okay, ato ning ma-illustrate sa mga Christian gyud. Example, natoy usa ka pastor, usa ka istorya ra po ni na grabe siya ka busy sa mga buluhaton sa simbahan. Ato siya Bible study, ato siya sa mga membro, ato siya sa kanang mga home visitation. Ato siya permi nasa time para sa mga kaigsunan sa simbahan. Nya busy kay siya. To the point nga, wala na siya ampo, wala na siya basa, o niya, wala na siya panahon siyang pamilya. Kaya nabisi ra siya puro sa ministry sa gawas. O nahitabo nga ang iyang mga anak, mura nausap ang tagad sa iyaha. Mingon tong, nagpa-pirma mo siya form or membership form sa simbahan, ingon, niapil og pirma iyang anak, nga membro na lang siya sa iyang papa. Ningon po ang iyang papa nga, di na kinalan magpirma membership form kay kita may leader di simbahan. Insya nga, dili lang pa, mag-membro lang ko kay mas buotan man kas imong membro kaysa namo nga imong pamilya. Nabay, usay inana ba ta, nga mismo sa atong kaugling pamilya, kanang usay ato lang singhag-singhagan, ato lang dali kasab-an, or dali kita masuko nila, pero sa ubang mga tao hasang buutan na. Dili pod na kuan kanang balanse. Amen? Ngano man na, kana bang too much familiarity gani, nga ang imuhang pagka-Kristohanon, na focus na lamang ka sa buluhaton sa gawas pero limtan nimo ang imuhang sulod. Usahay nay usa ka pastor nga grabe siya ka dasig sa Bible studies, dasig kay siya sa mga buluhaton sa gawas, tanan nga mga evangelism na, pero wala na siya panahon sa ampo. Wala na siya panahon nga magbasa ug mamalandong. Muna mga kaigsunan, dapat ato gyud ng balansihon. Kaya may tabuan na, ma-burnout ka, makapuyan ka, o may tabo nga, mura kang nagpakaroning nun. Nga, kunuhay, puno kay ka, pero nahawang na di ay. Nakuha na to ang punto? Nakasabot ra ba mo? Medyo laom-laom biya ni siya meaning. Nga, ang outward without inward leads to burnout and hypocrisy. Muna siya activity without prayer ba? Kumbaga, aktibo kaayos buluhaton, pero wala na di ay gahom. Okay, ato ibutang sa konteksto sa uban nga kanang grupo nga grabe kaayos sila ka dedicated sa ilahang ritual, pero di ay dedicated sa Ginoo. Inana na siya. Kanang grabe kaayo ka die hard sa mga buluhaton, sa ritual, pero wala gani relasyon sa Ginoo. Ina naman ta sa una. Ina na ta sa una. Nga, sa una nga, wapata kailas Ginoo, sa una, wapata nagsimba dire, sa atong karaan nga gisimbahan, grabe kay dedicated sa mga buluhaton. Sa una, mag-ihaw pa akong lolo, o pila ka baboy, sa una pa, napatoy baka, pero walay relasyon sa Ginoo. No? Inana mo na siya ka ng mga outward lang ng mga buluhaton pero walay inward. Dapat balanse.
Kusog ang inward, kusog pod ang atong outward nga ministry. Amen ba? Okay. So, ganan ko nga ako sang balikan pagbasa mga kaigsoon. Kanay giingon si Apostol Paul sa context. Okay. Akong balikan sa gamay mga igsoon. Okay. Diyan sa 2 Corinthians chapter 4. Okay. Please open your Bible. 2 Corinthians chapter 4 verses 7. Magsugod ta sa city. Okay. Katong preceding verse sa babaw, no? Ako sang basahon. Okay, para natay background gamay before tamo end. Apan kami nagbato ni ining espirituhanong bahandi na isama sa mga kulon nga hinimo gikan sa lapok aron sa pagpakita nga ang labing dakong gahom iya sa Dios og dili amoa. Nakuha na ninyo? Ang labing dakong gahom iya sa Dios dili amoa. So yang gideclare nga kining tanan nga atong mga nabuhat gikan ra gini sa gahom sa Diyos. Okay, nakuha ba? So, diri, gisakit kami sa tanang paagi. So, nakasulay sila mga kasakit. Apan wala gayud mapukan. Naglibog apan wala gayud kawadig paglaom. Amen? Gilutos kami sa mga tao apan wala gayud biyai sa Dios og bisan tuod gidagmalan sa makadaghan wala kami mamatay. Sa tanang panahon, gidala namo ang among lawas ang kamatayon ni Jesus aron ang iyang kinabuhi usab makita dinhi sa among lawas. Sa tibuok namong kinabuhi kanunay kaming namiligro nga mamatay tungod kang Jesus aron makita ang iyang kinabuhi dinhi sa among lawas nga may kamatayon. Kini nagpasabot nga dinhi kanamo ang kamatayon maoy nagagahom apan diha kaninyo maoy nagahom ang kinabuhi. Ang kasulatan nag-ingon, misulti ako tungod kay mituo man ako sa samang diwa sa pagtuo misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus magbanhaw usab kanamo uban kang Hesus sa iyang og iya kaming dadon uban kaninyo ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan alang kaninyo og sa makadaghan ang mga tao nga makadawat sa grasya sa Dios mulabi kadaghan ang mga pag-ampo sa pasalamat alang sa himaya sa Dios. Ato makita diri mga igsoon nga nakasinati silang Apostol Paul og daghang mga kalisdanan pero wa jud sila kawad-i og paglaom. Wala sila kawad-i sa kadasig, wala sila kawad-i sa ilahang kasibot nga magpadayon sila tungod kay kabalo sila nga naay dako kayong maayong mahitabo sa unahan. Sa verse 16, ato nakita diha nga tron niini wala gyud may kawad-i kadasig bisag nag-anam kahugo ang among lawas. So sila Apostol Paul nagkaniwang, nagkahugo uban nga mga karon ubang pastor kay nagkatambok, no? Pero sila Apostol Paul nagkaniwang, nagkahugo. Unsa man ang word nga nagkahugo? Wala nagkatambok, nagkaniwang. Kay daghan kay sila og kalisdanan. So, salamat sa Ginoo kay wala mo nahugo, no? Nagkatambok. No? Og kining gamay og lumalabay nga kalisdanan, ay gamay ra, gamay og lumalabay nga kalisdanan nga among giantos naghatag ka na mog labing kadako og walay katapusang himaya nga labaw kaayo kaysa kalisdanan. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita kundi sa mga butang nga di makita. Kay ang mga butang nga makita dili mulungtad og dugay apan ang mga butang nga dili makita walay katapusan. Ako nabasa nga lain nga version diya sa ang pulong sa Dios, mingon diya nga wala na mo gipalabi ang mga butang nga lumalabay lang.
Ang kanang word nga wala na mo gipalabi ang mga butang nga lumalabay lang. Sa kung imo mabasa nga version ang pulong sa Dios nga version. Kay kani nga version ako gibasa ang maayong balita nga version man ni. Katong ang pulong sa Dios duol sa version sa King James. Ang iyang giingon dito wala na mo gipalabi ang mga butang nga lumalabay lang. Kung ikaw mga igsoon, nag-focus ka sa butang nga mulungtad o dili lumalabay, ang imuhang inward renewed day by day. Kaya nga naman, ang imong kusog wala sa butang sa kalibutan, ang imong kusog gikan sa langit. Ang imong kusog gikan sa Dios. Kung imong palabihon, mga kaigsonan, ang mga butang nga walay katapusan, ang imuhang pagpangalagad kanunay dasig. Amen? Kanunay kang magmadasigon sa pagpangalagad kung ang imuhang focus mga butang nga walay katapusan. Pero kung ang imong pagpangalagad nag-focus lang ka sa mga butang lumalabay ra, makapuyan rata. Muna mga kaigsonan, akong dasig natong tanan, palabihon gyud nato pag-ayo ang pagpamuhat sa pagpangalagad sa Ginoo nga ang Dios ang atong unang prioridad. Ang Dios mo'y atong unang priority sa atong kinabuhi. Sa tanan nimong buhaton ila siya og tultulan ka sa saktong dalan. Ingon ang Ginoo, salig sa Dios sa bugos nimong kasing-kasing ayaw pagsalig sa imong kaugalingong kaalam. Sa tanan nimong buhaton ilha siya og siya magatultol og magagiya sa imong mga dalan. Igsoon, lisod kaayo ang pagbalanse sa kinabuhi nga inward ministry ug outward kung wala ang giya sa Ginoo. Dagha mga Kristohanon na pakyas ani, dagha mga Kristohanon nataligaman ang pagbalanse ni ining duha ka major nga ministry. Muna mga kaigsonan, akong dasig natong tanan. Kita doon naman tay project, doon na tay atong butang kining atong project diri sa simbahan. Matawag ni siya nga lumalabay lang kining atong building ba kay mahano raman dun siya tinud-anay. Pero, nganong dili ni siya mahimo nga way pulos. Mahimo gining mapuslanon kay ganuman. Ang ato ang focus ani, dili lang pang lumalabay. Kaya ang atong focus ani, mga kalag. Ang atong focus ani, pang eternal. So, atong gibalansi pag-ayo, ang ato ang mga buluhaton nga, whatever we do, apil gid ang Ginoo. Amen ba? So, example, nihatag ta kay para sa buluhaton sa Ginoo, credited ang imuhang kahago. Nitrabaho ka kay para sa Ginoo, credited ang imuhang trabaho. Whatever you do, buhata para sa Ginoo. Ang mga vision aning church, mga igsoon aning church building, the church and the church building. Kini padak-an man ni sa Ginoo no. Padak-an ni sa Ginoo. Anya naa dihay sa babaw children's ministry. Naay personage mapahimutang ang alagad sa Dios o dito sa babaw na ay open area para sa ato ang eating fellowship. Akong kuan ba kanang gi-envision nga kining atong mga kahago, mga ministry atong ginabuhat para ra gyud ni tanan sa kahimayaan sa Ginoo. No? One day we will see this church building fully furnished, ipa-aircon ba ni sa Ginoo? Onya dito sa ibabaw mga bata murag kids paradise. Onya ang sa ibabaw makakita niya mga ginikanan nga nindot lagi ng ilahang mga bata din ha mo na po to magikanan nga papila akong mga anak papila akong anak so ato silang mapatubo diha sa Ginoo
Kay usa sa ato mga mission, mga bata nga magtubo sila sa gugma sa Ginoo. Daghang mga bata, mga batan-on karon nga wala na batasan. Kay mismo gani sa eskwelahan, daghan kay mga bad influence sa eskwelahan. Bisan asan dapita kung ang mga bata dili matudluan sa pulong sa Ginoo, madaot gyud ang ilang mindset. Mabati gyud. Mo nang kinahanglan gyud nga ang mga bata matudluan gyud sa pulong sa Ginoo. Magdako silang buotan, magdako sila nga naay kaalam. Anya dito sa ibabaw natay gitawag nga fellowship area, kanabang bonding area. Nga ato ta mangaon, ato ta mag fellowship, mag bonding time, pwede ta na magduwa dito sa babaw, mag table tennis, mag ping pong, or mangaon dito, unya mag Bible study dito sa babaw, hanga pagkahaya-haya, no? Nya makita nato ba nga bisag gamay ra ta, dili ta kaayo daghan sama sa uban, pero naghigugmaay ta, nagminahalay ta, nagtinabangay ta. Unya atong gibalansi kanon itong mga trabaho. Muna nga akong dasig ninyo, ibalansi ang inyong mga ministry, inyong inward o inyong outward, atong outward o atong inward. Kanabang naagyod kanunay ang giya sa Ginoo bisag unsay atong buhaton. Amen. Naamang panahon nga ang mga kasuhanon dili kasimba kay tungod sa trabaho, musabot ra ko ana basta ayaw gyud kawala sa fellowship. Naadjud ka, makit-an jud ka sa fellowship. Na siguro yung time nga ma-absent ka, pero di gyud na mabot og usa ka semana o usa ka buwan nga absent, naagyud ka sa usa ka buwan. Ma-perfect man nimo, praise the Lord. Kung ma-absent ka kausa, sige lang, mo kuan ta, mo sabot ra ta kay nagay panahon nga kinahanglan ta mo consider. Pero ayaw gyud kawala diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Nya ako pong dasig sa mga batan-on, paminaw. Kung adto mog syudad, naagay panahon nga magunahon na mo nga, yay, wala na nagbantay nako diri. Ilabi na katong mga kastuhanon nga dili pa kayo luto sa pagpangalagad sa Ginoo ba? Delikado ba ya kay kung wala pa ka naluto sa pagpangalagad sa Ginoo, unya wala ka na founded sa inward o outward ministry, nganong naabot man ka syudad, magunsa man ka dito, hinumdumi na kay ministry. Kung wala gani ka ng ministry nga imong ginahuna sa imong kinabuhi, lagmit jud kang mabackslide. Yes, daghang mga batanon ta diri nga nga backslide kay wala gibutang sunahuna nga nasay ministry. Wherever you go, you have to do your ministry. Your inward and your outward. Unsa tong inward gani na to? Atong relasyon sa Dios o atong relasyon sa atong isig ka, magtotoo mo na nga mangita jud kag simbahan. Kung naa kay inward ministry, di mawala imong pag-ampo, di mawala ang imong fellowship o pakikuban sa mga tawong Diyos nun. Nayo ba mga Kristohanon sa probinsya, pag abot og syudad, nawala na. Ngano man, tuanas barkada ni Kuyog imbis matog simbahan. Kabantay mo? Kay wala na may nakabantay dito, wala si mama, wala si papa, wala si brad, wala si sister. Murag nakabuhi sa halwa, murag kabayan nga nakabuhi. Wala na yung nagbantay. Pero hinumdumi, naay Diyos nagbantay na to. Naay Diyos nagbantay. Bisag asa ka punta, simbag yun. Pangita yung simbahan. Kamo mga batanon, kung wa man gani mo diri sa Alcantara, na mo syudad, pangita gyud mong simbahan kay appeal na sa inyong inward ministry. Amen. Amen. Pag-ampo gyud, pagbasa pulong sa Ginoo. Nya outward dayon mo na ang imuhang buluhaton towards sa mga unbelievers o believers. So ayo kalimot ana na akay ministry. Kung sa ito yung ministry, inward
o outward. Ayon nagwala kay dali ra kay nang manumduman. Dali ra kay nang manumduman. Duha ra biya na, inward o outward. Unsa kay itong inward? Atong balikon, relationship with God and relationship with your believers. Atong gipormak L, upward o right sideward. Always do what is right. Unya ang atong outward, atong mission og service, no? So sa mission og service, na makita nato din ha nga ang Dios naghatag nato og mission. Natay mission. Nya kung pwede pagti sa imong kaugalingon nga mo share sa imong kaugalingong testimony nga tusuban. Kay bisag wala kay dadala nga tracks, ang imong kaugalingon gospel track. Amen. Imong kaugalingon, bisag wala kay gospel track dala, wa kay dalang basahon nga aron manangyaw ka, ang imong testimony pwede nang mahimong gospel track. Imong testimony. Unsaon kito paghatag testimony nimo? Unsa imong kinabuhi sa una? Giunsa ka pagluwas sa Ginoo o naunsa nakakaron nga naka sa Ginoo? Tulura na. No? Imo ra nang isulti niya sa una bayabay katong wa pa ko sa Ginoo, ay mo isulti. Unya imo pong isulti kaduha, giunsa ka pagluwas sa Ginoo. Unya pagkaron nga unsa na imong kinabuhi karon no? Mao ni ang akong kinabuhi inanin ako. So imong isulti giunsa ka sa Ginoo. Tulura na. Simple ra kaayo. Bisag wala kay basahon dala. Bisag dili ka kadalag Biblia, pero ang imong kinabuhi mahimong gospel track kay naa kay mission bisan asa ka punta. Di man sa tanang panahon makadala siguro kag Biblia. Dili sa tanang panahon makadala kag Bible gospel track, pero ang imong kinabuhi usa ka missionary. Inay mong tapad, missionary na ka. Missionary na ka. Ikaw dili ka magunahon nga missionary ka, maglaroy-laroy ka sa kalibutan nga walay tunong. Og ang tinud-anay nga missionary sa Ginoo naay tumong. Naay tumong imong kinabuhi, naay purpose ang imong kinabuhi nganong giluwas ka sa Ginoo. Amen. God has a purpose for your life. Ayaw kinamti ang imuhang inward o ang imong outward ministry.